Tutan, pagasilutan ka sa pikot dito sa usap, kapinabuhay. Nasa 100. Abihon ka ang santos na sulat o makakaplag ka o gagkan Ugma. na mga Ayun. ehemplo. Sa pikot nga kastigo sa Diyos sa mga sara nga jutay sa mga Ano yara ko? sa usap paadlaw ni Ana namulong Kristo Kristo kang Santa Brigida. Pareha to din Ang sa tanan bagay. nga mga sala akong mga kaaway o ako din sa kalibutan sa paglaglag kanila. Dan kalang nga libutuli kaya mo ang labing jutay nga mga sala aron makapahimo. Pareha to sadya ko ni may birthday sa ato sa. Ito o nalabi masilaw sa pakusi ulay nga Maria nalipay ako ban kanimo kay ang seryo sa usa nga pagpaalam kon kanimo makaboy na kalipay sa nga tanan nga mga anghel sa pagparaiso nagapasalamat ako sa Santisima Trinidad nga nagadayan-dayan kanimo sa grasya gipili mo ang lungsod sa Lourdes aron-aron maoy dalangpanan sa mga tao sa pagpalandong ni mahal nga misteryo sa ulay nga pagpalampon kanimo og bigain mo ipakita ang himaan sa imong panabang og kaluoy ni adtong tubi nga matinaaw nga nakaayo sa daghan nga mga masakiton panapabiton mo ako sa Sikaning duha. aron makahugas ako sa akong mga sala o gidamat mo ako sa Team Barakay, sa pamatuon nga maoy akong gitinguhan ning lubina amin. Kalando nga kala nga diboto nga ang mga santos padres miingon nga ang mga santos nga baot ay usa ka kahigot nga makahiusa sa tao nga sa ilang Diyos. Maoy usa nga pagtanong tao pagsaan nga ang tao pasapok sa Diyos o nagpatanong sa mga santos ng mga sugo. Karon palandong nga deboto nga kini nagsaad para nahatungod sa tulo ka butang nga mao ang pagsukol sa yawa ang pagtigubat sa lawas sa og ang dili pakig-abyan sa kalibutan. Aron makatuman niini mga katungdanan kinahanglan nga magahupot sa usa ka kinabuhi nga espirituhanon ulay o hingpit. Mahigugmaon sa isip tao o sa imong kaugaling nga mapinitensyahon mao. Kini ang kinabuhi sa usa ka Kristiyanos nga deboto ni Maria. O mga aron ako mapinitensyahon ang kinabuhi sa usa ka Kristiyanos o sa usa ka deboto ni Maria. Nakapugong ka ba sa inyong mga kailipon? Iantos mo ba ang mga paugat nga nahitabo kanimo? Kaguntagon nga mahaya kutli nga Maria nga midan aka sa lungsod sa mga sabili o Kristo imo kami gituluan sa misteryo sa Santisima Concepcion. Ay, honey. Ane? Pala ipahayagan mo kasong pamilya Bernadita nga ay imong gusto nga mamalik sa Diyos ang mga makasala. Ang ipahayagan mo sa mga mag-aantos ni kinabuhi aron ay agom unya dito sa kalipayan sa pangit sa langit nagaampo ako kanimo nga imo akong tuduan sa paghupot sa kinabuhi nga ulay nga magalakaw sa dalan nga pag-anto sa pagsunod sa Diyos o kanimo nga maoy akong gitinguhan ining lubina amin. Bawat manuon. Palando nga kala nga deboto nga ang tao dili sa iyo sa mo'y tutulog ka buka nga tapos gayon niya nga kahanupan anaagayo sa tao nga mao ang iya kaugalingon ang yawa ug ang mismo Diyos ang akong kaugalingon puno sa pagsunod o sa mga lawasan ang yawa kaaway nga mabution dili mo kili mo punong sa
pagdasmal kanato sa mga salatongod. Yan.